Kumusta mo buta? Dako ninyo kay Pasko maron. Limos, ma'am. Da, pildi ko eh. Pili na siya. Limos, sir. Dako lang Pasko maron. Pildi ko ay. Pildi ko bata. Ay, haim di mo aging kadaog. Da, Nga naman. happy naman day ang Pasko. Unya, happy ta Pasko. Mamalit po tag Christmas light. Oy, Iasa man ni Christmas light. Pang display god. Aron makaangko na taghayag karong Pasko. Kay ngano, kano sa man naginingit-ngit ang atong Pasko? Nga agtang palang daan nimo, hayag naman kaayo. Ay, nga ng ilong nimo? Nagkasuma na. Kalagot yun. Makapatay yun ko. Ano mo lagi? Kana mga standby ni sa iskina. Nagduwa ko atosi. Di mo na nga ang watosi na sos kong ilong og dili magpiti-piti kong ilong. Guwa kong asos kong mata. Ay, ay, ay. Maninoy, amin ko. Kastigo santo. Tipan, kinsa tong miamin nimo? Ha, kung kinugos. Karon pa man ko makakita niya itong miamin. Ami-amin kay Pasko naman. Ay, ay, ay. Ang luod na gyud ko nimo, Tiban. Kung Pasko sige lang ka na kung saan tatagan kin magpinaskuhan, pero Pasko na lang ron wag gihapon. Ano na lagi karong sunod Pasko. Lugay pa ato. Karon lang Pasko ha. Na may laing Pasko. Sa mang Pasko ha. Pasko sa pagkabanhaw. Ay, ay, ay. Ngano mibalik ka ba? Di ba kinginan ko man ikaw, nga di na ko mailak kanimo nga akong anak. Layas! Pero papa, Pasko karon. Ug panahon sa pagpasaylo. Dili di ko makasaylo kanimo. Kung mao na pa, dadulon ako balik ang akong pinaskuhan para nimo. Deposito sa bangko nga 50,000 pesos. Anak, matuo ka man ay komedya. Dugay din kang gipasaylo. Tunguliat, mularga ka naman ka sa Amerika. Pinaskuha niya na ko ha. Pasko naman. Okay, unsa may gusto nimo tay ha? Ah, bisag stitch side lang og ng sapatos kanang made in Taiwan. Ngano ka man love? Kasi man yung gisapot. Kinsa may dili sa boton, makalagot makay na si Ustang. Awa din ko gina. Ginabayad siyang utang. Ay, pasayloan na na kay Pasko karon. Unya naglagot man gyud ko. Ang inigliwa sa Pasko, mahimo na sang awayon. Ay, ay, ay. Ah, may Pasko ni Tiban. Kaya guliat, pag ihatag ni mga pinaskuhan, kinirag yung torta. Ah, torta. Ah, lami makaning mga torta no. eh. Lami kay na, moro na tortang laki. Ano laki mo na yung torta ha? Doon na may itlog. Ko sa Janintak na dapit sa kahimayan. Maa. Balik lang niya, ma. Oh, ngano man di ay dong? Ano mas nanay, wasya din eh.